Cha, taas sa ani nga story chapter 3 no. Taas kayo, shout out din ni Cleophie ag ni Ivy, shout out taga natag plakpak. Taas yung kayo. Be right back mga girls. Okay, welcome back to my channel. Mayong gabi mga girls. Palakpakan na itong mga gulingan kay busog na ta. Sakto ba? Sakto na. Ato ni padayon na ng story sa itong sender no nga si Sani El Pilingero. Katong akong ninumduman maot na butiti. Taas sabi niya mga kwan girl, mga si tawagan ni mga taas kini iyang kwan girls, iyang mga tanas atas mga iyang story, taas kini iyang story girls. Pero para yun ang tani di atong tanahon kung asa ni Kuto. Kay murag paminaw na ako, murag di magyapo ni mahuman. Ay, asam ni murag gilabuan to niya tong pag kanus ato pag tagtaod naman siguro to, gilabuan to niya tong usa ka sender nga gikan Santander nga nagsen padung og Dan Bantayan. Daghang salamat sa mong si tawag ni sa mong suwat o gato na ning basahon. Chapter 3 Temporary. Sama na mauna ni mga girls. Tsada. Alright, naabot na lang ko o 3rd year high school. Pero wa gihapon naku makonfess ako ang feelings kang Jay. Same as usual lang gihapon ever since. Walay torpe kasi walay ko na torpe mga girls. Ay torpe ya sendiri. Bitaw no kay kanipong sa tawag gani high school pa ta, torpe man. Magila no? Shout out day ko ni John Lloyd ng Cebu City. Pakpakan. Naduhal na sila John Lloyd. Alright, Brian girls. Walay torpe kasi ingon sa sender. Dili lang torpe, gago pa. O, ni sumpay ato yung chapter 2 ha. Padayon, during a time ko nakat-on og bisyo. Sigarilyo og inom as in grabe kaayo ko mo inom ani nga time halos kada adlaw after class. Kung kuyog ako mga amigo nga guwang-guwang mga tug imnanan og bilyaran makasudra ko kay taas ug mature man kog naong. So diri ra ko may bawaan nga dili ra ko may bawaan day mga girls, dili ra siya may bawaan nga minor siya. Chad. No kanig yung mga kuano kining si tawag gani mga dagkuon nga kuan ba di may bawaan nga kuano anang nang tag-ason nga mga tawo nya dagko pag kuan di may bawaan nga pila ya edad ba. Ako girls di magyamon ko may bawaan. Wame, di may bawaan ki. Wamo ni irog kong height. Goodbye sa girls. Pero tinood na siya gamay girls. Di ko may bawaan, murar kong minor. Joke ra, good vibes ta girls ha. But ayun girls, I also met new friends from other school. Mga pirming makasabay namo kada inom namo. Nagkadako amo ang circle and enjoy kaayo ko
Kuyog nila, diri namulat akong mata sa other reality about relationships. Cada kay na. No, dia gini mo makita tanan no nga unsa gid ba? Mo gina siya tinuod o mo gina realidad. Cada. Pakpaki sa kagurski. Moras kag tinuod dito nga part. Padayon. Diri ko nakahibaw og nakakita aning mga manag-uyab nga di uyab. Uy, dagana gors, dagana sinder. Hantod gi karon na ana. Murag ba mga imyo, wala sila gitawag mga imyo, murag uyab. Nya sweet kay no, gakus-gakus to man, gakus-gakus. Grabe. Pero tinood yan ha, tinood. Tinood na lang gud, papaki lang sagot niyan. Nani sumpay pagors ha. Tara day. Ryan girls. Friends with benefits. Tura. Mo ginano hantod karon na ginagid. Pero wag ko kagi manginana girls bisan kuan. Papaki sa girls, wag kagi nana bitaw. Katawa ilang pud gamay. Alright, girls. Stranger Things ug usapa na di when I'm with these guys. There was a time na nagparis-paris ang mga tabaghak kay tequila shot, body shot daw. Tsada kay na body shot, but tequila. So inighuman na ni lahi na nga body shot. Ani sender, klaro kaya. So random ang pagpili as part of the game at sa kasawi ang palad. Ako ray walay Paris. Ngano man sender, ngano mo kay Paris ani? Parehan. Kay marag excite na gamay. But it's okay. Jam ra gihapon ko og perti gihapon namong lingawa. Og kay lagi kay wala ko'y Paris og naluoy siguro sa ako ang usa nako ka amigo. Iya gipaapas ang iyang isa ka amiga. Dito sa bar kay gusto niya nga iparis sa kuha. Tsara na kay Paris sender. So kaninga time. Sa padayon ta kay marag excite na gamay. And then she came. Sunggo na ko. Nanay English girls. Nanay English. English kay. Manginani ba kay magsibod-sabod atong dila. Brian girls ay siga nga. Pagkakita na ko sa iya, I was like, tang, kaya sago pa. Legit do. Legit do. You know? Dito no, sa kita gino, mga laki, no? Mostly, mga kita tagwa pa. Siyempre, musiga, gino. Ang mata mo kaingon, jitas nanguna-una, no? Kano, nagi ko na gurus. Ngayon, kita, pinahilong ba? Legit da. Dili ni Ritoke. Good vibes siguro sa joker na CR good. Para di talayan basa ba kita askay mo ang by chapter ba ni Sender gikan pa ni sa man gikan pa ni Santander. Sa mo na. Gasulob og red black checkered long sleeve with buttons open sa chest area. Makasiga gini sa mata gors. Makasiga gini sa mata Sender kay bisa kinsa man lang bisa pag kanang loyal kay ka pero loyal ka pero musiga sa di mata kita ka na pero ang imong katong mga loyal faithful pa ang una dito ra gito silang Paris pakan ta na mga nanay pero natural gina mutanaw makita ra ba matanawan mo si platan no pero ikaw ani nga time kay single gud ka di mo nang tani
kumbati manoy. Joke ra gursa. Joke ra sender ko na mati ka karon ha. Good vibes na good vibes. Ryan Gors. Sapawan og white spaghetti. Blue skinny fit shorts. Checkered black red pants. And a red Chicago Bulls. Cap nga gibali pagsulob. Pinabugoy-bugoy din nga babae rin no niya. Pero ako nang si tawagan na. Sino tawagan na mga gurs? Kanang medyo kanang kuan siya ba? Nabitang si tawagan na yun. Basta mo. Sinsya kaya wala. Kaya lamang sa mga inana gurs. Pero comment down below na lang. Kasi si tawagan na nga ng mga inana babae nga medyo cheeky yung sama na. Basta mo na na. Padayon gurs. Ay sigang nga niya. O nganla na to siyag si J. J, pinagahi niya katong usa. J man to. Ang kanikaran niyang ginganlan og G. Goat ba? Katong isa jar to. I-joke girls. Katawar niya to. Para linga to ang pagbasa. Ibaw na mo. You know the drill. Chada kay. Brian Gors, sig nga nga rin. Sig ngisi. Alright. Naparis na ko si J. Naparis na ko si G sa among drinking game. Fighter ni siya nga pagka babae. Bugay, tumbuyon. Charming. Puti sama ni J. Pero mas nindot lang og kutis. Taas, 5'8" ang height. Thick, ug gwapa do. Tsada kayo, no? Iya, naging describe sa sendero. Na nagidediri, wag gina ako, giuna nagbasa. So, meaning, nagbasa ko sa pinakakuna, gitsin. Di no, ningon siya no, nga, bugay yun mo, inana day ka ng bugay yun, tumboy yun, dili tumboy, charming, puti. Basta mga puti, mauna na. Kabaw na mo, unsa na ng puti. Joke records. Padayon na. Alright, jamming siya of dili, judgmental. Physically, dali ra kaayo na gaan ang ako ang loob. Sa iya makawala sa kauwaw o anxiety. She's comfortable to be with. Good as in, na-build up na ko ako ang self-esteem. Tsada kayo, no? Kung ano rito, nindot tagid basta ang inanan, okay? Kanidi nga ba, iday kay... Basta na may inanan sa mga bayi, no? Murag kuan ka ba, no? Basta mao na to. Kamu na'y bahala, pagsabot, gurus. Joke na, pero... Natos ko na, pero... Akong ginahuna, ang katason man sa suhat. Padayon gurs kay magkamang tani ron mura taga duwag outlas. Alright. So mo to. Tequila shot buddy with a partner nako. Oh, tsada kayo no. Hubo dayo niya iyang long sleeve. And I was like kaya sa nautgan ko eh. Pero mau gini yang gibutang mga gorsa. Ako orang tigbasa rin ko. Pero mau kita bawal sa mga minors ha. Pero mau kita yang giingon. Mostly mga adult naman sa siguro nagbasa. Pero nautgan siya ba? Grabe ano, taas kig fighting spirit ba? Mingani gors kaninga time wa nimo kaninga sender. Wa ni mo gamiti og pinaungart ba si tangang advanced dritso, advanced mindset ba. Brian Tagors. X-ray Jude dayon ako pananaw sa iyang dughan. And boom. As tripless B kabrata. Tura lagi. Grabe ha, gamitan magsharinggan. Grabe ya sender.
Power kay ba? Padayon gurs ay tinatagong lakas ng mga lalaki na. Charing mo na no. Mo na itong mga tinatagong lakas. Inana ba ta? Mostly nana no. Mo na yung timailan lalaki yun. Pero way buhato na. Pero gitago ragid ba nga. Na syempre lalaki good. Pero dili lang po ingon nga magpaka lalaki yun. Pero siya pwede siya ni magpaka lalaki yun kani nga time. Gamitan ni mag so ni 100%. Good vibes lah sendera. Ya bang joke na to. Alright. Tutok ako uban amigo. And I was like, ako lang ni mga birds. Samansad mo, naanagani mo'y inyo. Tsada na. So ako first. And ako'y nipili sa part sa braso una. Pag-shot na ako sa salt. Asin. Sa salt. Humutag panit sa buin doon. Grabe. Grabihan yun. Inani, you know, sa ako ano? Inani, nangit siguro. Pero wala pa ako kasuhay yun yung gusto. Pero mostly, inani, yun siguro, no? Lain man to nga body shot ako sa una. Kay Paris naman to. Jack rata good vibes. Wala naman to yung sinasin na may para. Jack ra girls sa joke. Good vibes ta. Ryan girls. Pasensya daan. Joke rata joke rata diri kay. Para di sa talaan yan sa magbasa. Alright. I begin seeing things nga siya akong maasawa. And shit, lawgawa lagi. Then siya nasad shot siya sa kuwa aping. Uwaw na kog sugod kay lagi. Guwapa unya tila-tilaan sa isa kamaot like me. Ayaw lagi nga ikuan mo. Pero kanigon nga time murag low self-esteem pa siya sa iyang kagalingon ba. Pero kasabot rata sender po no. Honest po siya ba nga maot siya ni nga time. Unsa rin ni naani mo ani nga time sender. So mani kanang Rocky Road. Ay di joke ra sender. Okay. Pero di mau gani mga high school life, baragang kay mga Rocky Road pa sa una ba? Agi ka na sender. Pero parayan ta, ay singa nga. Parayan ta gors. Pero gora gyud siya. Kay it's just a game and stress relief. Then iabot na sa daring part. Paa, upper part. Sabog nga visible sa spaghetti niya. Pusod, ilok, puti kayog ilok ba? Pero girls, sender, I feel you. Mao dyan ako mga kajut. Mao sanay usa mga ganahan ako girls. Wagi ko ni angkon sa ko. Mga puti ilok ba na nindot mo sige na mga puti ilok ba inig lain sa kay niya nag-spaghetti niya inig ana day unsa to cookies and cream dito good vibes ra mga gorsa sa mga namati karon sa mga viewers good vibes ra joke ra para malinaw sa tawangan unsa Brian girls mo to no puti kayo ilok bay. Dayig-dayon akong mga kauban nga tamuklo los ninyo. los da ninyo itong yung mga kauban na kay siya gin nakaunag tanaw sa ilok siya na iyahan na gini ha puti pa kayo. Jackpot kayo ni sender na ang problema ni tamis ba niyo parat. Jack sender Ryan girls
Then nag-MP nami. So MP. So grabe kay nigtama ikaman parayan gurs. Akong paborito ampay ko ni bay. Kaysa Red Horse. No nindot sa danimpi no kay naadya diha makita ang imuhang sakto ang Red Horse naman sa guro sender kay once maigo ka ato sa paas kabayo magawas man tinuod mo kuan tanan na diha maoy padayon gurs ay sagingang alright so nag-getting to know me ni G. Daghan kayo mig na istoryahan about crushes and shit. Unya ni share food ko niya about kang Jay. Ug unsa akong gilang buhat nga kagaguhan kaayo. Kantsawan dayon ko niya with ha nga emoticon mga gors. Alright, tayo. Tabihan si G. Daghan kayog topics. Bisan asara maabot. From school to beaches. Dili beaches. Unsa ni pag-pronounce gors kay hina kay kog English. Unsa ni beaches? Beaches day, yang dagat ba nang sa to meteorite, to meteorites and conspiracies. Cara terus kanang tabang iputang pag kaninyong mga English ang sabod-sabod ta na kung dila aning kung microphone ay para yung gurus kay basi na pa English diha unsa man onya ako gilumon baya. Sige rapud kog tando. Pero siya, sige nagstorya. Halata na kaayo gahubog na siya. Sandig-sandig, natug-tug, nasinyas dayon na kumigo. Ay bay, alam na. Pero bay, kung ikaw ni Sender, pero ako ani time, pero bay, turpingan ko. Di mo kalihok diri mo na ako. Si tao na butang tamtaks. Murag na nakurintihan lang. Nagdiya na lang pera yun. Di lang mo lihok. Joke ratong gors ha. Rayon. Taas pa kaya gors. Alright. Mura ra kog wala. But deep inside. Kaya sa do. So ni ambit na ko. Sa akong mga amigo, sa ilahang mga gipang topic nga istorya, while si G, murag yun, Sleeping Beauty, nahuman na ang gabi, og ting uli na namo, sakay mi ni G, sa akong amigo, nga ang paapas niya. Og uyab sa ako, amigo. Tsara. Sus! Abi na kong manguli nag-road trip paman noon mi. O di pa ka, Sender? Maimog yung masulit ba? Kay, nag-Sleeping Beauty. Murag na ani salida nga katong Sleeping Beauty niya. Kisa no niya. Maniman, makamata mo. Mo siguro. Alright. Mauritud to nga gors ang iyang mga gors ang iyang katunga pato sa iyang chapter 3 na temporary pero gahangos-hangos mga gors kay nagangos-hangos ko sa body shot nga wa gitaw na ko na nagian ni abot lang ko ani idar abot ako pila ka decade bitaw gors. Honestly, why you kabot na ba? Pero, I salute you to be a man. Ay, si kasayap tuplok dia, gurs. Alright, break time sa tagors kay
Gangos-sangos ko. Kuan sa ta, si tao gani, dili ta mo, kuan, advertise sa ta. Sa sponsor. Tara. Woo! Bili ba, body shot. Ay, kajet ha. Pag ginawa asa ko, mga, sani, mga viewers, nako, for tonight. Alright, welcome back to my channel. Padayunon ta to, mga gors. By the way, before na ko mobalik sa atong story, no? Sa atong mga viewers for tonight, nanadiya, no, nakapin. Share the live, like and follow para maabutan sa 500 followers. Kay naami giveaway. Also subscribe to our YouTube channel. Char. Daghang salamat ninyo sa mga viewers. Nanadiya, no, nakabutang nanadiya, pero magpa-giveaway mi basta maabot na mi og 500 followers. After na napay ginay si tawani requirements para ma-qualified ka sa giveaway. Basta mamili rami og unsa niya i-raffle na siya. Tsada kay na. Dili ingon mamili, amo pa din ang bunuton kung kinsa tong na-qualified sa anang si tawagan ni. Isa na-qualified anang kuan ba? Ana nga pa-raffle ba na o giveaway. Basta mauna siya. Mauna siya, mga gors, na nadiha nakapina na sa tuang si tawagan ni. Comment section sa atong live. Alright, padayon ta gors. Ay signya nga gors. Okay. Taas pa man ni. Unsa man ni? Unsa man ni? Alright, padayon ta. Matud pa ni. Unsa man ni? So ayan ta na, master murag nindot na body shot da. Suway Francis, kanggi ka na Francis Bernard Ramos. Hanggang gors, gorang. Esther, naiparapul na kayo, Esther. Basahan na dia, Esther, sa among comment section sa live. Follow. Alright. Padayon ta, no? Padayon ta, girls. Alright. Moni ang continuation. Sa chapter 3, The Temporary. Alright. Alright. Nangadto mig busay. Nagpahungaw. Walay kuan nahitabo, ha? Dito mi ubos sa tops. Nitambay ka ng naay tindahan. Diya unya overlooking sa city. As a person nga hilig og bukid, nigawas dayon ko to see the view for peace of mind.
While si G, among amigo, og iyang uyab, nangatug. Pinanganga pa ba? Pinanganga ko no sa baba mga gors. Lingaw sa ning nakikuyog niya. Muraga tintint, mag tintint. Wa ni tent day. Pwede lang ka matug dito lang niya. Magnanga ba bas. Padayon gors. Alright. Sudla nagbato bi. Mga nalagi. Kundi pa lang ta amigo ba. Kundi pa lang daw sila amigo. Sudla na nilag baba. Bato ang baba siyang migo. Pero na maginasto no, na gina. Sa mga kahanggaw ba, pero naaranay mo kung pikon kay kani kinatog, pero depende na lang, basta depende. Padayon gors. 4 AM pa to nga time. Ngit-ngit pa o bugnaw ang panahon. Nagfag ato nga time. Sa tops, sud kog balik sa sakyanan. Tapat ni G. Nakabantay siguro siya nga na ako. Iya gigakos ako kamot. Like taas nga unlan gani. Then pabor kaayo ko sa ako braso, iya boobs. Mugawa sa girangato ang mga setawa gani pagka basta pagka pagkalaki yun ba no ba noon kay single wala may paris natural ra gid na. Pero naay ginana mo gawas ginatong pagka ba kita. Boom pinaingon pa niya boom otga na sad. Daan ko palagi. Grabe hangos na kaining sindera ni ngatay. Hangos na kaining sindera ni. Si El Pilingiro. Ni mo gors hangos di kay kani. Sandig lang gamay utgan. Joke ra gors, joke ra sindera. Good vibes ra ta, good vibes. Alright, palayon gors. Yawaan na sad pero nagpugong baya ko mga do. Ako siya gitarong ug pasandig sa ako pinaagbay. Og ako gihabol sa iya ako long sleeve. And I tried nga matug. Sus di man jud mada. Kay umiral man ang masamang budhi ng isipan tura. Panawar lagi. Mau lagi nih kita ba inana begitu. Kira na gurs. I feel you. Pag gusto maraming pa. Pag hindi walang para. Boom. Saktong title aning chapter kay boom. Boom tura. Boom tara parat. Joke ra sendiri. Joke ra kay good vibes ra, good vibes. Ibaw na kay you know the drill. Alright, asa naman ko. Alright, mo tanong umiral ko no ang iyang masamang budhi. Tura. While nagtanaw ko niya, while asleep, few centimeters away, ra ang distansya sa amuang naong, I did something, jud sa iya, but not sex. Pasiplat-siplat, pahikap-hikap, umiral jud ang kadimonyohan ng aking mga kamay. Tura. Kinumdum ang katong memes. Gors, katong, kuan bitaw, sender, katong, nakatulog ako. Gumalaw.
Imuha lang kay wakatug. Pero nigalaw ra gyud. Grabe yan. I feel you sender. Pero sa ako rin kuan sa una. Sa ako rin pares sa una. Pero nimo kay single mo ka. Pero pareha taron single. Ready to mingle pero kiligor naman tag ka na mangihi. Pero diri sa mga gurus na napi medyo makiligon sa tani. Kuan po niya. Ning sa mga puppy love, mga high school, ano? Yung mga story ba nga, mga hinumduman mo bitaw, mga inaro na kay Dara, na mga na nakahingkod na ka, gurang na ka ba, gors na ka. Diba na ka ba, sa imong angi, pang sulti, basta mo na. Padayan, gors, ay sig na nga. Mata na mo, pasiplat-siplat. Hikap-hikap. Umiral jud ang kadimunyahan ng aking mga kamay. Oh. Napunan pa among mga gatherings. Nga kuyog na ko si G. And there are times nga mailang ko while kamera duha magkuyog. Kay lagi, guwapa, unya ako maot. Unya di gyud mapugngan nga ma-anxiety attack ko. Kay daghan man mo tan-aw, namo, daghan daw mo tan-aw nila. Labi na, kung iya gakson ako kamot. Unya, moagi mi o crowded place. But because, food, nga iya i-distract ang ako attention. Ma-overcome rapod na ko ang anxiety. Tsada kayo na. Pero kani girls, I feel you. I feel you na po. Agi po ni na ko, girls. Bitaw, agi dyan ni na ko. Nga kanang murag. Basta, murag inana ba? Murag Beauty and Madness. Beauty and the Beast. Pero, agi na ko na girls, sender. Agi siya na, I feel you. Agi na ako, kay murag, ang imuha na lang, una-unaon ba? Nga, ang palibot na lang, di ni mo si tawag na, di ni mo ma-feel ang iyang presence nga na, nagkuyog mo na nga time. Di ni mo ma-feel ang iyahang kanang, unsa siya kagwapa na nga day, unsa siya ka nindot anang gabi una, anang adlaw nga nagkuyog mo. Cause there is something sa imuhang mind nga na-distract ka, ang imong attention instead para nga adto niya, adto na lang noon sa laing tao kay mo lagi, murag na low self-esteem ka ba, na tsada, you know? Lagi, sakto ba na kay agi lang sad nako mga gurus. Pero padayon ta gurus ay sig. Tamag-tamag marasa kag true dia gurus. Ay sig nga. Padayon. Alright. Alright. I started to compare G to J. So ngan lang na to ni compare to goat to jar. Kani si goat. Mura ko isumpay ni ang G ug J. Goat na ba? Si Michael Jordan. Goat Jordan. Joke ra sendera. Joke ra. Mga gorsa kay pakataw. Sa tapos sa boring itong pagbasa. Unsa. Unsa ba yun? Ay, sige nga gors. Padayon. Alright. Mota noise. He started to compare G to J. So layo ra yun guys tinood gors. G. J. Pero same raman sila ko ano pag-pronounce no. Pero layo ra guys tinod G good niya ang isa J. Alright. Both of them are great women. But based sa comfort to be with, must prefer jud nako si G. Tsada kay na. Tsada kay. Woo! Ninduta no? Mas prepare gyud sa G kay pinagahi ba. Kung sa matagabi pa. G! Joke
Rasender. Joke Rasender. Good vibes ra. J kay kang J mo pinag J. Pasensya na. Nada sa emotion. Joke ra, good vibes Rasender, good vibes. Parang girls, ay sige nga, asa naman ko dapit. Nawa ko sa G nga pinagahi og J ra ya. Asa naman to? Alright. Then back at school again. Naka-notice si Jay nga naanak ko'y changes. Kind of, nabalik daw ang kind of ako before. Ni-mature daw ko, gamay. But naa siya'y concern. Ngayon daw, manigarilyo na ko. Wala ko katubag ni Jay sa iyang pangutana sa akuha. I don't have the guts to tell her and nag-away mi duha. Because concerned siya sa akuha. Gaguha, jud na ko eh. Sus, nanggigil ko sa ako past self. Mautoy dako namo nga away ni Jay. Tsada, you know? So, nasa changes. Siyempre, kay murag mas kumpante siguro ka dito. Pero ang nahug man sad noon kag nga mas di ka kampante na low self-esteem saga. Pero basta mauna lagi to. Na low. Pero nindo tatong Gino kay gahi kay. Joke Rasendera ko naminaw kay karon na good pass ta. I know this is pass now. Di man siguro ka high school karon. This is a pass. So ato lang po taga ang lingaw para dili board ng atong pagbasa charot. Pakat. Alright, ay sipak pinakuan dia. Gurs padayon ha. Alright. Nityabaw jud siya ato nga time. And yes, nasakitan ko sa nitabo. While nagtanaw sa iya nga naghilak, di gani mi uyab. Pero inana na akong nabuhat. Super gago jud ko eh. Asshole jud. You're such an asshole. Joke Rasenderas, joke ra girls. Konkuwera ni pero bitaw no kani nga time no kay mo man sad gyud ni uban bae no nga sa unang panahon sa unang panahon ba kay ambot na man sad juro gyud gyapon na karon kay sa tuwa karon nga generation tad. Sa tuwa karon ba mga millennials naman good di sa kani nga time good kay unsa ba ni asa na to. Mas prefer ang babae nga sa unang panahon mas nakita nila nga ingon ana de ka serious para niya ba wala katanan aning imong kwan pero naagay mga naaman sa jud nas tuwa no pero depende na lang sa jud karon ma-realize ang punaban sa babae nga basta mao asig nga unya lang explain kita as napata si bula pata naabot dris ko ano sa may talisay layo apa. Alright girls prayon asa naman kwato eh. Alright. Tungod sa ako kauaw, I decided to distance myself and Jay. To give her some time. And I focused my time with my other classmates. And with my friends, with G. My time, sa mali, G, focus siya mga girls. G was the person nga nag-inspire nako to pursue music. Sada kayo na. Iya gi-introduce sa ko ang band Pearl Jam and their song Black. Tura, nakasabot na. Nakasabot na ka girls. Muli gyud ang title, ang main title niya mga girls kay Black. Mo day no kay sa Pearl Jam day ni.
Tsada kayo, no? Ay, may. Mo, di, no? Kay... Alright, Brian, gurus, kay... Hapit na tasa naman tarapita. Alright. At first, I did not like it. Because heavily influenced ko sa emo and metal music that time, but para dili lang ma-offend si G, naminaw ko sa Pearl Jam, pretending that I like their music. Time passes, spending my friendship with G, hangtod nga niabot nami sa point nga with benefits na me, yes. Naabot yun mo dito, Sender, no? Naabot yun mo ani nga. Nasaktuhan nyo rito na akong GG. Jagra Sendera. Maraming gurs. Mo no. Nabot na raw sila sa point nga with benefits na gyuday sila. Yes. Wherever it happens, it happened. But only kana lang yung manginit ming duha. And for pleasure alone, first time it happened sa Mango. Didto mi sa sakyanan sa amo amigo. Nagpahungaw o napunan pa na sa apartment nila. I am shocked. Joke na sana. Bitaw, Gors. Grabe, no? First nila. Romantic, makisakyanan. Tintid di kayo niya. Di ni madunggan mag-GG dito. Kayang Mango na ay ka ng dagkuing kan ba? Saba di kayong Mango. Joke, Gors. Brian, Gors. Sa mo to, napunan ko no sa apartment nila sa Mandawi. Turang. Sila ang tag-iya sa apartment o dito mi sa bakante nila nga unit. Tsada, excitement kayo ba niya? Romantic sad siya ba? Pero muta na immure ni sila. Murag uyab. Alright. I kept my relationship with G a secret kay mahadlo ko may bawaan sa ako classmates ang truth about G, and I kept it for months until naay nakakita namong duha nga classmate nako. Nganlan lang nato og Jerry. Gi-question jud kog maayo ni Jerry kung kinsa tong babae nga akong kuyog sa SM. Ug nitubag sad ko nga ako arato igagaw. Pero wa siya motuo kay naabaday igagaw nga mag-holding hands. Sakpan. Ngahan mo man sad to, Sender. Awan sa ta. Mura tatong giingon nga. Ay, kuan man to nako. Kanang nahikapan. Ramtarang ko yung kamot. Kanang basta. Nagsandig-sandig ko. Nahikapan ni Kuyog lampog ko. Advance magugay ko sa una. Paghikap-gikap ta na. Holding hands na yun. Joke ra, Sendera. Joke ra. Katarta, girls. Kay murag gangos-hangos naman ko. So, mo no? Tagay, naslay mga friends with benefits na ni sila mga girls. Nya, Sender, wag tang hangos din mo. Wala nakahangos sa din nga time.
Alright. Moto yung gingon nga sa matud pa sa yung igagaw. Naabadi ay igagaw nga mag-holding hands. Sakto. Ganun. Alright, ratulon ko nga pagkatao. Mao ako gyud nasulti kang Jerry kung igunsa to nako si G. And nihangyo jud ko sa iya nga di niya ipanabi sa uban nako classmates. So ako, gipakita si Jerry sa Friendster ni G. Uy, Friendster pa rin yan nga panahon na mga gors, gorang nagiretak. Gors, I feel you. Di kay, na-relater na akong Friendster. Friendster pa rin yan nga time, no? Alright, parayan, gors. Ay, sige nga. Moto na, Friendster ni G. Pagkaugmaan na, ang tanan tao nakaibaw, nakanooy. Gibulgar ka na ni Jerry. Askang putap, sama ni, putapiti ha ba? Putapiti rin kayo ni Jerry. Kay nakaibaw jud ang mga kulukoy leche. Ingon si Dari Girls. Nagibasir ko siya gingon nanin siya leche. Sama ni Girls, sinder, why plan na ni? Leche plan. Ningan siya dari leche ko no kay kani po si Jerry no kay basta mga Jerry you know kay kuso kay manabi no putol no nang iyang mga romantic nga ko ani banda il pilingero kani J nga so parayan gurs kay atong time. Alright mo to gitugan gibulgar ni Jerry sa iyang mga classmates. So, nakaibaw na mga kalukoy. So, mao to, dinayog kog taman about ni G. But, nisulti ko about niya sa sa few na ko nga classmates nga ako ginasaligan og isa na ato si J. Then, dito na nagsugod ang mga kantsaw na ay nagsulti na ko nga sa kagwapa ni G mupatol na ko. Why mupatol ni mo oy? Grabe. Grabe ha no nga unsay tawag gani kanang mga classmate ni mo grabe kayo no kanang si tawag gani harap-harapan ging kantsaw. Pero bias rin. Pero I know nagbasol na to sila sender kay guwang naman sila karon. I feel you gyapon sender. Pero ayun gors. Ay singa nga. So mo tanong, hay mo patol ni mo eh. But sad kada. Kani? Mauyab ni mo? Shit, nalang yun. Grabe pati yung amigo, mga classmate niya, Gors. Di mo to. Uyab na ni mo, pag sure. Rabihas rin ni Nilo. I feel you, Sender. I'm with you. Jaga, Gors. Parayan ta, Gors. Ay, singa nga. Alright. Padung unta mo depensa si Jerry. Pero ako siya gipungan kay mas prefer nako nga dili sila mutuo nga naan me something ni G para walay langas. May sad no? May kumausa ni si El Pilingiro no? Ato sinder ba? Nabuli ni siya atong iyang wakuan. Pero, imong tanigig na nga time sinder, El Pilingiro. Bahala na mo diya. Pero, wala mo yana. Wala mo paresto nga. Gwapa na ako. Basta mauna na.
Bahala maglaway mo. Samot mo kantsaw tag balik. Joke ra. Joke ra sender. Good vibes, good vibes. Parayan, girls. So, mas may ang idea, no? Kay, para mas way langas ba? Yan na lang kuan nga, mas prefer yun. Sakto to yung gibuhat. Kay, gusto man yung secret nga relationship pa man ani nga time mga girls. Kay, di guro siya ganahan masakitan pa si... Ambot basta mo. Basta mo mga girls. Parayan. Alright. Ang mga kantsaw ato, nilas og almost a month. But, wala ra sa ako kay bawman ko tinuod og di sad mahug nga butbut kay naamay nakakita namo personally. But, I just want them to see what I allow them to see. Niabot ang time na si Jay nakauyab na. Imbis nga malipay ko para sa iya ha, lahi man noon ako gibati. Mura man ko nagsakit og nagselos all this time nga naa si G. Do I still have feelings for Jay? Ask myself. So, kato nga time ko no, mga gors. For me, no? Siyempre, mas katong sa iya, matod pa sa iya habak. Kung kinsa to nakasubay atong chapter 1 niya, chapter 2 nga story, no? Kay, mas kaning mo ni nga na-feel lagi niya kaning sa ni mura siya nag-guilt ba mo ba nag-guilt ba na anang si tawagan na nag-guilt ba na mga gurus kanang si tawagan ay basta mo. Uy po ay takag ayo taka mga tuplok ya gurus bitaw mo na siya no kanang si tawagan ay kanang naa pa siya mas dako pa siya og feelings ba jada na dako pa siya feelings ginaton Jay kay kung nakasubay mo ton chapter 1 chapter 2 makaingon jud mo nga lahi ra gyud ang iyang feelings lahi nga kumbaga lahi nga love ato nga ba i-compare siguro ani ni G sakto ba siguro no. Pero for me lang siguro sinder no nga murag mas basta kaya nagsilas mo gani parayon na Brian gurs ay signanga good. Alright. Diri jud di ay mahibaw-an if you really move on or not sa imo feelings. O tura, precisely correct. Pero ano, sakto no, di ba? Hey, mas grabe gid ang iyahang feelings atong J ba. Kung kinsa lagi to na may replay ato, tanawa lang ninyo. Nga mas ang si tawagan niya ay bisag uyab sila ning J at G. Mas ang iyang kuan jud ba kay nagsilos naman siya ato ni Jay, so mas grabe giniyahang jugma. Alright, Brian girls. Alright. Alright, cause no matter kung unsa pa na gipambuhat nato para makalimtan ng isa ka tao, once moabot ang time nga makita nimo siyang malipayon sa lain, unya ma-affected kag maayo. That's when you realize you never really move on. That's it for my stories in there. Reader, lyric, salamat sa tanan. And sumpayan pa na ako sa sunod nga kabanata kay nakabutang pa to be continued. Di mo na no, dito tama no. So yung giingon nga mga gors nga once mabot daw ang time nga makita nimo siya katoy mo ang pinakakuan jud daw nga makita nimo sa lain nga naay nga mas imbis unta nga malipay ka para ato niya kay mas affected na nun ka. So meaning to say wa pa ka move on. Nagtsada paki sa gors pero wa pa ni siya na human gors.
Sa last nga part niya, to be continued. So meaning to say, naan pa ni siya sumpay mo send patong sender si El Pilingero. Tsada kay. Pero wa pa niya sumpay para mas thrill ko kuno kayo for me lang. Pero mo nindot sa dangyang giko nga natay nakuha sa iyahang mga kwen ba. Anay learnings tsada. Nay learnings ba nga? Diya gini mo makita nga wa pa gyud kaya ka move on kay si tawagan ni katong bae nga imuhang ginahandom sa una ug imuhang na used to nimo chad. Na used to nimo ba nga mao gid imong gusto unta kay matud palagi siya chapter 1 chapter 2 nga unsa to ako na lang asa ako na lang ba to. Basta na ay part dito mga gors kung kita tong wala kan ba naam tay replay diha tan-awa lang ninyo. So mao na to ang iyang love story ni Sender El Pilingero. Og daghang salamat sad sa imuang suwat dinhi sa amuang programa. Tagaan na to masibang pakpak mga gors si El Pilingero. And God bless sa imo kung unsa makakaroon unsa may status karon El Pilingero. I feel you sa imong napukoy mga na related dili man siguro ako ra naman pud uban diha naka-relate sila sa imuha mga ang sitaw gani kaagi chata. Pero naagid ako nasa ko na relate ato nga time ang Friendster. Joke na. Good vibes sa ta mga gors. Anyway, charing. Alright. Moto na.